Aksidenteng nayabo og nagpasad sa karsada ang sulod sa usa ka cement mixer truck dito sa Mandaue City, kundiin ang panghitabo na kuhaan sa CCTV. Gipatawag na sa mga opisyales ang driver nga nangayo og dispensa sa nahitabo. Ang report ni Nico Sereno. Imbes sa construction site, sa karsada na hinuon na buhos ni usa ka cement mixer truck ang iyang karga. Ang insidente na hitabo niya tung Sabado sa udto sa may highway Seno, Mandaue City. Gikakugang sa mga drivers ug lumalabay nga nagsige nag-agas ang discharge chute sa truck o ang parte kundi ipagawas ang gimix nga simento, bas ug graba ug tubig. Wa kuno makabantay dayon ang driver sa truck nga nagkatag na ang concrete sa daan. Gikan kini sa Konsolasyon ug padung sa construction site. Mipahibaw ang mga motorista ug naabisuhan sab ang enforcer sa unahang barangay kabahin sa nahitabo. Wa noon mahurot og kayabo ang simento ug nahatod pa sa driver sa ilang gitrabaho nga site sa Cebu City. Kagahapon mipatimaw sa buhatan sa team ang driver nga nangayog dispensa. Gipamulta siya tungod sa ubay-ubay nga mga violations. Abog naman kayo niya nakakos na kanang heavy traffic ba niya kanang diriyot na mga disgrasya mga motorista kay nanggahi naman tong mga aggregates. So delikado jud kayo maslide nganana ba so mao tong pag mga hapon nag-deploy mi dito og katong mga water tanker. Asoy sa driver sa truck dunay depekto niini apan napaayo na noon karon. Mao nga ang mga traffic officials dunay tambag sa mga driver. Before mo gawas kay unta mo gawas sa dalan isiguro lang yun nga kondisyon ang sakyanan, kondisyon ang driver, unya dunay mga dokumento nga insaktong mga dokumento nga dala. Nico Sereno, Balitang Bisdak.